Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan Sergio Osmeña Sr. ug ang Revolusyon. Tinuod, panahon na, higayon na, natubagon nato ang pangutana, unsa may papel ni Don Sergio Osmeña Sr. sa revolusyon batok sa mga Katsila in 1898 ug batok sa mga Amerikanhon in 1900 dinhi sa ato sa Subo. Kanagsinit ang hisgot sa papel nilang Leon Kilat, ni Luis Flores, ni Andres Abellana, ni Juan Climaco, ni Julio Lorente, ni Fructuoso Ralios ug uban pa nga mga bantugan Subuanon sa nidapig ba sila, nibatok ba sila sa mga Katsila ug sa mga Amerikanhon. Pero wa ta makahisgot pa unsay papel ni Don Sergio Osmeña Sr. ang apuhan ilang kanhi Mayor Tommy Osmeña ang amahan sa bantugang si Sergio Osmeña Jr. Karong hapuna, masalubon ko pahibaw ninyo si Sergio Osmeña Sr. wa mo apil sa revolusyon batok sa mga Katsila. Wa sab siya mo apil sa pakigubat batok sa mga Amerikanhon. Unsa man gibuhat ni Don Sergio atol sa duha ka nagsunod-sunod nga revolusyon. Sa dihang giauhag ang mga Subuanon sa pagbarog, pagpangisog, pakibatok sa mga langyaw na nagtinguha pag-ulipo nila, diin man di ay si Don Sergio. Bisan dili takos musuway ta sa pagsubay sa mga panid sa kasaysayan. Natawo si Don Sergio Sib 1878. September 9, 1878. Mao na atong nasudnon nga holiday. Dili nasudnon, dili tibok nasud, kita sa Subo man nag-holiday ana. Ang tanang kalungsuran, ang tanang syudad, apil ang mga highly urbanized cities dinhi sa Subo mag-holiday anang September 9. Nag-eskwela siya sa Kolehiyo de San Carlos. Karon ang University of San Carlos. Classmate sila sa apuhan ni Dr. Iris nga si Dionisio Hacosalem. Dayon, paggraduar nila sa Kolehiyo de San Carlos, ni-proceed sila ngadto sa University of Santo Tomas, UST. Sila sa duha. Kay pareha man sila tuig na natawhan. Si Dionisio Hacosalem natawo sa 1878. Mayo, so nag-una siya, maguwang siya pila ka buwan ni Don Sergio. Dito sila naabdi sa UST sa pagdeklarar ni Andres Bonifacio sa gubat batok sa mga Katsila. Dito nagsugod ang gubat sa mga Katipunero o sa mga Katsila in 1896. So mga estudyante pa sila sa UST. Tungod adto, naputol man ang klase, kaya nag-revolusyon naman dito sa Manila, si Don Sergio ni pauli din sa Subo. Siya pagpauli din sa Subo, nakatrabaho siya sa usas mga korte din sa Subo sa samtang estudyante pa siya. So 1896, 18 years old. 18 anyos pa si Don Sergio diyan. Naputol ang iyang pag-eskwela sa University of Santo Tomas tungod sa revolusyon sa Katipunan. Wa siya mo apil sa revolusyon sa Katipunan, ni pauli siya din sa Subo ug nitrabaho siya sa Spanish government. So technically, trabahante siya sa gobyerno sa Espanya. Samtang nagtrabaho siya sa korte din sa Estados Unidos, may naman kay tumusuwat si Don Sergio. Nagsige siya contribute o mga artikulo sa mga newspapers dito sa Manila ug dinhi sa Subo. Ug kung imong basahon ang mga artikulo ni Don Sergio in 1896 hangtod sa pag-ulbo sa revolusyon dinhi sa Subo in 1898, ang mga Osmeña mauwaw sa iyang mga artikulo. Kay iyang gikondenar ang revolusyon. Nidapig siya sa mga Katsila. Iyang gitawag ang mga silang Andres Bonifacio o kaubanan nga mga bastardo. Ug iyang giauhag ang gobyerno sa Espanya pag
pagpatay sa mga bastardo, pagdugmok sa ilang revolusyon. Dili maayo. Abot doon na pa ba'y kopya ang mga artikulo ni Don Serios Menes Sr. pero kamakauuaw sa iyang mga sinuwat. Pero 18 anyos pa si Don Sergio, so maybe atong maingon linghod pa lang ang iyang panguna-huna, maybe ang iyang appreciation sa mga panghitabo at that time na influensya sa iyang edukasyon kay dito man siya sa University of Santo Tomas, tiyali mas daghan lang siyang suod ng mga pari, ng mga katsila or mga opisyal sa gobyerno sa mga katsila. Motong mas nakasabot siya sa posisyon sa mga katsila isip kaysa mga revolusyonaryo din sa Subo. Plus, ang mga leader sa revolusyon din sa Subo, mga hamtong na. Dili, ingon na nakahamtong pero mga maguwang ni Don Sergio. For example, si Arcadio Maxilom, na mo'y human ni Leon Kilat mo'y nangu sa pakigsangka sa mga katsila ug dayon sa mga Amerikano din sa Subo. Nataw si Arcadio Maxilom 1862. Sa ato pa, maguwang og 16 years, 16 anyos ang seniority ni sa edad ni Arcadio Maxilom ni Don Sergio. So, sila, mura ba og lahi ang ilang henerasyon sa mga nangu sa revolusyon dinhi sa Subo. Tungod sa iyang kamaayong musuwat ug tungod sa iyang sympathetic ngadto sa mga katsila, nadani ang pagtagad sa mga opisyal sa Espanya din sa Subo. Tungod ana, nasuod siya pag-ayo sa kinatas-ang opisyal sa Espanya din sa Subo na si Military Governor Tejero, Celerino Tejero. So, sa ilang panagsuod, si Tejero mo inirekomendar na si Don Sergio hatagan sa labing taas nga pasidungog sa usa ka sibilyan. Ug in fact, napasidunggan gyud si Don Sergio Pebrero 1898. Ihatagan siya sa pasidungog na sulundon nga sibilyan, sulundon nga Subuanon nga nilaban o loyal sa Espanya. February 1898. Moning tuiga pag-ulbo na sa revolusyon dinhi sa Subo. In fact, niulbo ang revolusyon Abril 1898. Sa ito ba, 5 ka semana human na dawat ni Don Sergio ang iyang pasidungog, mao'y pag-alsa nilang Leon Kilat, Andres Abellana, Luis Flores, Arcadio Maxilom, ug ang mga bayaning Subuanon pagsukol nila batok sa mga katsila. Sa ato pa, sa katuigan nga nagplano silang Leon Kilat ug kaumanan sa revolusyon dinhi sa Subo, si Don Sergio tuwa magserbisyo sa mga katsila. Nagsige siya suwat og mga artikulo batok sa revolusyon. Nagsige siya suwat og artikulo pagdaig sa mga katsila. Misjudgment ba to sa bahin ni Don Sergio o yatong kinasing-kasing nga pagtuo? Nga maayo ang mga katsila, dili angay nga moalsa, dili angay ang armado nga pag-alsa batok sa mga katsila. Sayop ang revolusyon batok sa mga katsila, pero di na mapapas. Mauna ang nakapatik sa kasaysayan, labi na kay magsusuwat si Don Sergio. So nasuwat. O kung utingkayon ang record, makitaan ang iyang mga artikulo batok sa revolusyon o pabor sa mga katsila. So sa niyang niulbo ang gubat sa 3 de Abril atong 1898, Semana Santa sa 1898, wa ikita si Don Sergio. Suma sa tanan nato mga asoy, naghisgot ang nakalilain nga mga ngan, doon na ba'y ngan hisgot ni Don Sergio? Wa. Pero din siya Subo. In fact, gipasidunggan siya 5 weeks before the revolution sa mga katsila sa highest civilian honor na ikahatag sa mga katsila. So diin man si Don Sergio. Wa gyoy ang iyang official biographer, wa gyud maghisgot diin si Don Sergio. Si Don Sergio mismo dili ganan maghisgot adtong mga tuiga sa revolusyon sa mga katsila. Pero dunay kini sinuwat ni Dr. Resel Mojares sa Cebuano Study Center na dunay mga pangagpas nga si Don Sergio nahadlok atol sa pag-ulbo sa revolusyon, labi na diyang napildi ang mga katsila.
Nasud sa upat ka adlaw silang Leon Kilat ug kaubanan may nagduma sa Sugbo. So pamaubot ang reinforcement gikan sa Manila. Nitago si Don Sergio sa usas mga lungsod din sa Sugbo. Kay hadlok siya nga gidumtan siya sa mga revolusyonaryo na dito siya dapig sa mga Katsila, wa siya modapig sa revolusyon. So, niabot ang mga reinforcements, napildi silang napatay si Leon Kilat dito sa Karkar, pero nibanos si Arcadio Maxilum sa pagpangu sa revolusyon batok sa mga Katsila. Wa gyapon ikita si Don Sergio. Nagpadayon ang gubat sa mga Katsila, hantod na pildi ang mga Katsila dinhi sa Sugbo, nilayas ang mga Katsila dinhi sa Sugbo ug nidaog silang Arcadio Maxilum, si Luis Flores, Juan Climaco, Julio Llorente o kaubanan. 1899, usa ka tuig human sa pag-ulbos revolusyon dinhi sa Sugbo, si Don Sergio dito sa Manila. Atol sa pag-adto niya sa Luzon, ang usa sa mga lugar na iyang natuan mao ang Tarlac. Ug dito iyang gikatagbo si General Emilio Aguinaldo. Nga itong higayuna, gigukod na sa mga Amerikano. Kay 1898, ribe kuto mga Katsila, diri sa ato. So pag abot sa mga Amerikanhon, nisukol man si Aguinaldo sa mga Amerikanhon, gigukod na sa mga Amerikanhon si Aguinaldo. So dihang nagkita si Don Sergio Osmeña Sr. o si Emilio Aguinaldo dito sa Tarlac, nagsige nagsibog ang puwersa nilang Aguinaldo na apiki na sila sa mga Amerikanhon. Wa maklaro unsay tuyo ni Don Sergio, pero ang iyang sulti mao nga dito siya isip newspaperman. Kung dili siya trabahante o bisan unsa nga media organization, pero magsusuwat siya, mato ni Don Sergio, gusto lang siyang mahibaw unsay sitwasyon sa revolusyon ni Aguinaldo batok sa mga Amerikanhon. 1900, di pauli si Don Sergio din sa Sugbo. Pero sugod pas 1899, sa diyang dito siya sa Manila, nagsugod na siya pamalit o mga ekipo para printing. Kaya nagplano na dahil siya magtukod og iyang kaugalingong newspaper. Ug tuod man, pagbalik niya din sa Sugbo, gikan siya sa Manila in 1900, si Don Sergio nagsugod sa iyang kaugalingong newspaper. Ang iyang gipaduma sa iyang newspaper o kaabag niya pag dumas newspaper, iyang mga classmates sa University of Santo Tomas o UST. Mubreak na diyag kadiyot, 1900, maunang tuiga na si Josephine Bracken din sa Sugbo. Hinumdo mo? Si Josephine Bracken, human sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal, gisalikway man siya sa pamilya ni Jose Rizal, wa man siya ilha na mo'y legal wife ni Dr. Jose Rizal, niadto in town sa Hong Kong. Pag-abot niya sa Hong Kong, iyang gikatagbo ang usa ka Katsila. Dili to siya Sugboanon, Katsila, pero dinhi mataw sa Sugbo, kadto si Mr. Abad. Ug nagkahigugmaay sila ug naminyo sila dito sa Hong Kong. Nakadto si Abad, taga Sugbo man gyud to. Pag 1900, no 1899 pa human sa ilang kaminyoon. So 1898 paggubot Sugbo, pag-ulbos revolusyon din sa Sugbo, nagminyo si Josephine Bracken ug si Abad dito sa Hong Kong. 1899 dito sila Manila. Gubot ng Manila kay mao mo na naggubat ang mga revolusyonaryo ug ang mga Amerikano, uli sila din sa Sugbo. Ug kadto si Mr. Abad, negosyante man gyud to, ang ilang Pinoy-anan diha sa Burgos ug Magallanes Conusib. Ang ilang Pinoy-anan. So duol kay is Basilica Minero de la Santo Niño ug duol sa Cebu City Hall karon. Si Abad dunay negosyo sa bisikleta. So, nakakita siya potential sa bisikleta, na maligya siya mga bisikleta, unya iya sang gibansay-bansay ang mga Subuanon sa pagsakay og bisikleta. Usa kuno siya mga kliyente si Don Sergio. Nambot sa katinuod kay ang official biographer ni Don Sergio ningon, wa may ebidensya ni si Don Sergio gipalit og bisikleta. Unsa man sa ebidensya, mangita ta sa resibo. Pero ang mas importante nga bahin, atong 1900, si Don Sergio pagbalik niya din sa Sugbo, naniid siya sa dagan sa revolusyon kay nagsugod naman ang gubat nilang Arcadio Maxilum o kaubanan batok sa mga Amerikanhon. Nabahin naman ang mga lider sa Sugbo,
Ang katunga nidapig na sa mga Amerikanhon silang Julio Llorente o si Luis Flores, dapig sa mga Amerikanhon, silang Arcadio Maxilom o si Juan Climaco may nangu sa revolusyon batok sa mga Amerikanon. So kauban pa to sila batok sa katsila sa mga Amerikano bahin na ang subuanon ng mga leader. So ang paniid ni Don Sergio mao parehas siyang napanidaan sa puwersa ni Emilio Aguinaldo dito sa Tarlac o sa Luzon. Way danganan ang mga Pilipino. Para niya katag kaayo ang revolusyon, way klarong direksyon ang revolusyon, way daganan kapildi sa mga Amerikano. Pila edad ni Don Sergio ani? 1878, 1900, 22. 22 anyos si Don Sergio diyang nakarealize siya na mas epektibo kapaagi dili ang revolusyon kundi ang diplomasya, kundi ang conciliation, pakisabot-sabot, dili pagigaway, dili pagsukol sa mga Amerikanhon. So sa batan-on kayong panghuna-huna at 22 years old, si Don Sergio nakahukom nga aktibong manginlabot sa paghigala sa Estados Unidos. Unsaon niya paghigala sa Estados Unidos? Nagtuon siya in English. Kay bao naman siya mo in English. Nag-eskwela na biya siya University of Santo Tomas nga doon na mga English subjects. Although mga katsila ang kasagaran sa mga magtutudlo, pero si Don Sergio kamao na mo in English. Pero gusto siyang makat-on pag yun. So sa mga paagi pagkat-on niya in English, nangita siya og iyang gibasa ang tanang libro mahitungod sa kasaysayan, sa kultura sa Estados Unidos. Aron nga makaila siya sa mga Amerikanhon, kahibaw siya unsang pakiksabot-sabot sa mga Amerikanhon, kahibaw siya unsay tendency sa mga Amerikanhon, kahibaw siya unsay kasaysayan sa mga Amerikanhon, unsay kaagi sa mga Amerikanhon pakig-deal with colonies sama sa Pilipinas. Ug asa siya makasud sa kultura sa Estados Unidos aron nga doon na siya papel nga huptan sa panangkigalayo niya sa Pilipinas o sa Estados Unidos. Nagubat pa niya itong higayon ha. Si Don Sergio nakakita na sa ugma. Hindi ni kalahutay ang revolusyon. Mapugos ang Pilipinas pagkikigala sa Estados Unidos. Kung makaangkon tagagawasan gikan sa Estados Unidos pinagi sa pagkikigala nila, dili pinagi sa pagkig-away nila. Mao na iyang ambisyon. Nasakto. Mao in fact direksyon nagi sunod sa Pilipinas. Pero na-realize na ni Don Sergio sa labing linghod pa nga edad at 22. So visionary ba si Don Sergio? Maybe. Talawan ba siya? Wa siya mo apil sa revolusyon? Tingali. Wa lang siya believe sa mga Pilipino nga dunay reganan batok sa mga katsila o sa mga Amerikanon? Tingali. Papasangilan sa Don Sergio anang tanan. Kaya wa man siya mo apil sa revolusyon. Kung atong giila ng mga bayani ang mga pangu sa revolusyon, kung sa may atong itawag ni Don Sergio, nawa mo apil sa revolusyon. In fact, nidapig pa sa mga katsila. Wa siya openly mo dapig sa mga Amerikanhon, pero wa siya mo supak, wa siya mo batok sa mga Amerikanhon. Sa ato pa, niadtong 1900, kanu sa si Don Sergio gustong makamao og English, gustong mo master sa English language, gustong makasabot sa mga Amerikanhon, apil na ang pagsuhito sa ilang lingwahe, nag-abot sila ni Josephine Bracken din sa Subo. He was 22 years old. So, way dokumento nga si Don Sergio estudyante ni Josephine Bracken, wa may class record nga nahibilin si Josephine Bracken din sa Subo, pero nagkaatol, nagtakdo nga si Don Sergio din sa Subo nagkatuon og English. Gibasa niya ang tanang mga libro sa Estados Unidos. So dako kayo posibilidad nga tinuod na si Don Sergio nahimong usa sa mga estudyante sa tutor na si Josephine Bracken in 1900. Wa man sad magdugay si Josephine Bracken dinhi, nahimo sad siya magtutudlo sa Colegio de la Inmaculada Concepcion. At eventually, niadto na sila ni Mr. Abad sa Manila, unya ni grabe na niya sakit nga tuberculosis sa larynx o niadto na siya Hong Kong kay mas moderno man ang mga ospital dito, nahurot in town ang tanan nilang katigayunan, namatay si Josephine Bracken nga perting pobrehya sa iyang sakit sa TB. So, dako kay na trahedya sa kinabuhi sa bride, sa asawa ni Dr. Jose Rizal. Pero si Don Sergio, sumisidlak ang iyang bituon.
iyang newspaper 1900, 1901, 1902, 1903 tulo ka tuig raman to ang newspaper ni Don Sergio. Nimantala og mga artikulo nga conciliatory kayo. Wa mo auhag og gubat, ni auhag og panaghigalaay. Wa mo auhag og revolusyon, ni auhag og dialogue. So nadani ang mga Amerikano kinsa maning nagda ining newspaper para kabuutan ang nagsinultihan. So nasuod si Don Sergio og sa mga Amerikano. So si Don Sergio dunay tendency nga makakita og mga aliado nga gamhanan, makakita og mga aliado nga winner. Of course, iya mga kaila, ang mga leader din sa Subo na nakig-away sa mga Amerikanon, pero kaila sab niya ang mga opisyal sa Estados Unidos. Ug to some extent nagbalampuson ug napakita ni Don Sergio ang iyang katakos sa diplomasya bisan sa panahon pa sa mga katsila. Kaysa pagpakita niya pagbalik dinhi sa Subo, human ni ulbo ang revolusyon nilang Leon Kilat batok sa mga katsila, si Don Sergio nahimo ng mediator. So dili siya revolusyonaryo, nahimo na siyang mediator. Kay kaila man niya si Military Governor Tejero. Kaila man niya ang mga Subuanon silang Juan Climaco, si Julio Llorente o kaubanan. So kadto silang Julio Llorente o kaubanan gipriso diha sa Fort San Pedro. Di gid sila buhian sa Espanya. Tanaong Don Sergio, hapit naman ni ang mga katsila manamilit. Kakuyaw og pamatyon hinuni silang Julio Llorente o mga piniriso. So ginamit ang iyang koneksyon sa mga katsila, nitanyag si Don Sergio og swap. Ingos Don Sergio, naamoy mga piniriso mga katsila tuag gitanggong nilang Arcadio Maxilom sa kabukiran. Gusto mo ibaylo na to. Dunay duha ka katsila dito sa bukid, si Julio Llorente og usa ka piniriso mo'y ibugti. Isugot man ang mga katsila. Mao to. Nakalingkawas si Julio Llorente. Ya si Julio Llorente dako kay itong papel ha sa kinabuhi ni Josephine Bracken. Siya mo'y amigo man to si Julio Llorente o si Dr. Jose Rizal. So dito sa Hong Kong, si Julio Llorente may nihatag og suwat pag-introduce ni Josephine Bracken ngadto ni Mr. Abad ug sa uban nga mga eventually na nasuod nila. Pag-anhin ni Josephine Bracken og ni Mr. Abad ang iyang bana sa Subo, si Julio Llorente na mo'y gobernador sa Subo niadtong higayuna. So nagkaatol ba? Unya ang nakapalingkawas ni Julio Llorente si Don Sergio Osmeña Sr. Mao to'y una niyang papel isip mediator. Dayon, 1901, ni-surrender na silang Arcadio Maxilom o si Juan Climaco. Niuna si Juan Climaco pag-surrender sa mga Amerikano, nisunod kinadugayan man ni-surrender si Arcadio Maxilom. So nahuman na ang revolusyon dinhi sa Subo. Ipahagayon ang 11 eleksyon pagka-gobernador in 1902. Didagan si Julio Llorente, ang piniriso nga mapasalmaton kayo ni Don Sergio, o si Juan Climaco, na paryente ni Don Sergio. Of course, si Don Sergio nipakita sa iyang skill asa siya kana iya bang political acumen, no, na may business acumen. Pero katus Don Sergio ngilngig ito og manghimbis politika. So imbis adto siyang Llorente na iyang gipalingkawas, kanya si Llorente atong higayuna murag mo'y incumbent nga governor kay appointed man siya sa mga Amerikanon. Kay usa man siya sa nidapig dayon sa mga Amerikanon. Si Juan Climaco in fact gikontrahan sa mga Amerikanon. Kay si Juan Climaco ni kuyog ni Arcadio Maxilom sa revolusyon batok sa mga Kano. Puto, sa eleksyon sa duha, imbes adto siyang Llorente kay suod sa mga Amerikanon, dito siya ni Juan Climaco. Dili lang tungkol siyang pagkaparyente, iya nakitaan si Climaco mo'y muraog sa eleksyon. So, ngilngig og political sense si Don Sergio. Tuod man, nangampanya siya para ni Juan Climaco, daog si Juan Climaco, napildi si Julio Llorente. Madako kayong upset kay si Julio Llorente, mura lagi og suod ba sa mga Amerikanon, nakumbinser nilang Juan Climaco og ni Don Sergio Osmeña Sr. nga si Juan Climaco mo'y mas takos na leader sa Subo. Bahala nagkikontrahan sa mga Amerikanon. So 1902, wa na si Don Sergio. Suod siya sa mga Amerikanon, iya pag yung paryente, iya pag yung
patron, nahimo niyang padrino, si Juan Climaco. So wa na si Don Sergio nakapatuyang na sa iyang planning sa politika. Nakapahimutang na lahi sa alanganin kay niyang role sa pag-ulbo sa revolusyon batok sa mga Katsila in 1898. Na years before that, nagsisya panaway sa revolusyon. Bakikaw kay iyang role sa dihang nagrevolusyon ang mga Subuanon batok sa mga Amerikanon, wa siya ka tarong upahimutang siya ang kaugalingon. Finally, pag 1902, iyang padrino ang gobernador, si Juan Climaco, nakabuylo na si Don Sergio pagmapa sa iyang career sa politika. O 1906, human sa pagkagobernador ni Climaco, si Don Sergio mo'y nipuli pagdagan pagkagobernador sa Subo, way klarong kontra, daog si Don Sergio. 1906. Pero samtang gobernador siya sa Subo, gipatawag ang eleksyon sa National Assembly. Tanawa haon sa kamayo mo basa ni Don Sergio sa politika. Batanon pa kay si Don Sergio. Kung siya siyang pila iyang edad, nahimo siyang gobernador. Namataw siya 1878, nahimo siyang gobernador 1906. So he was 26. Sakto ba? 26 years old. No, dili. Paragod. Malibog na sa tasib sa atong kuan, sa atong math. 1906 minus 1878 sa ilua, di gid ko maayong math. 16 minus 8, 28 si Don Sergio. 28 anyos siya sa diyang nahimo siyang gobernador sa Subo. Pero sa samang tuig, sa iyang paglingkod isip, sa unang tuig siya termino, nagpatawag og eleksyon sa National Assembly. And of course, ang labing suhito unsay National Assembly, ang labing suhito unsay political system sa mga Amerikanon, si Don Sergio. Siya binibasa sa tanang libro. Sukad pa 1900, binasahay niya sa tanang libro sa politika, sa system of government, sa kultura, unsay mga tendencies, unsay mga panghuna-huna sa mga Amerikanon, maipakay siya mo in English. Nakatampo si Josephine Bracken sa iyang fluency sa in English. Siya labing andam. So pag eleksyon sa 1906 sa National Assembly, niresign din siya pagka-gobernador. Masaligon kay siya. Niresign siya pagka-gobernador sa Subo. Dagan siya sa National Assembly. Ang nipuli niya pagka-gobernador si Dionisio Hacosalem. Of course, ang iyang classmate sa San Carlos o sa UST. Daog si Don Sergio sa National Assembly. Kahibaw siya nga ang National Assembly, mga representante sa nakaliling bahin sa Pilipinas, wa siya mailhi sa ubang bahin sa Pilipinas, pero kahibaw siya kinsa ang nidaog nga mga delegado sa ubang mga distrito, iya dayong giila-ila. Iya din gipang-adto sila mga, ingnan niya Dionisio, ikaw na bahala diya Subo, mabisin ako sa National Assembly. Sus, sa eleksyon, sa labing unang speaker sa National Assembly, si Don Sergio Osmeña Sr., mao'y nidaog. Kaya kahibaw si Don Sergio, nga kining mga representante, lain-lain yung mga interes. Ang ilang interes, unsay makaayo sila tagsa-tagsa ka mga distrito. Wa pa kay sila consciousness unsay National Assembly. So para ni Don Sergio, kung ako ni silang magiyahan, ako ni silang mahatagan og ideya, ako silang mapasabot, unsay tinuod na mong papel, unsay may kagamhanan, isip na sudnong bay balauranan sa Pilipinas, ubos sa mga Amerikanhon, maybe, ma-appreciate ni sila nako og duod man. Hangad silang tanan ni Don Sergio. Nahimong speaker sa National Assembly si Don Sergio in 1907. Pila edad ni Don Sergio? 29. At 29 years old, Sergio Osmeña Sr. became the most powerful Filipino. Walay politika, walay politiko makaharong ni Don Sergio in 1907. Ug ang iyang kahawod sa politika sa tibuok Pilipinas nilungtad hangtod 1922. Pero ana sad sa credit ni Don Sergio, wa siya magpahimos. Wa siya mag-abuso. In fact, sugod 1922, second fiddle na lang siya ni Manuel Quezon. So kung si Don Sergio
oportunista pag sa politika, si Quezon iya na itong giluba. Iya na itong giluok daan. Iya na itong ginisarmah daan. Nalupig siyang Quezon sa kapolitiko ni Quezon. Nalupig siya sa political skills ni Manuel Quezon. Kaya katos doon seryo, di man to muapil og dumog-dumog, di man to siya hugaw ba na pagkapolitiko. Medyo kalma man ang iyang pamulitika. So lupig siya sa duwa, hugaw nga duwa sa politika ni Manuel Quezon. So, there was a time na si Don Sergio Osmeña Sr. sa linghod pa kay nga pagidaron, nahimong labing taas, labing ngamahanan nga opisyal, nga Pilipinhon nga opisyal sa US regime. Isip Speaker sa National Assembly. Sa dihang siya na Speaker sa National Assembly, si Don Sergio Osmeña Sr. dako kayo og role sa pag-angkon sa kagawasan sa Pilipinas, sa pagkumbinser sa Estados Unidos na mas maayo hatagan na Pilipinas og kaugalingnan imbis nga ipabilin na colony. Ug tungod siya kasuhito sa Estados Unidos, ang linya ni Don Sergio mao ni patigbabaw. In fact, si Manuel Quezon nagsunod-sunod ra ni Don Sergio. Ang iyang linya mao ni Philippine independence is a logical consequence of American imperialism. Na kung ang Estados Unidos gusto na ang Pilipinas magpabiling matinud-anon, magpabilin nga masinugtanon sa mga gipanudlo sa Estados Unidos, ang ayan niyang hatagan o kagawasan ang Pilipinas. So, ngilig kay linya, ang mabaw-mabaw ra gyud nga linya mao aron magpabilin mong loyal sa Estados Unidos, i-colonize mo sa Estados Unidos. Magpabilin mo nga colony sa Estados Unidos. Balitok na ni Don Sergio. Aron ang mga Pilipinon mo bilib pag-ayos mga Amerikanon. Aron ang mga Pilipinon padayong magmatinud-anon sa mga Amerikanon, hatagi mig kagawasan. And we will be forever grateful. Kung sa gusto niyo sa dili, mo'y nahitabo. Hangtod karon, nagpabilin ang humok kay nga bahin sa itong kasing-kasing ngadto sa mga Amerikanon. Suma sa pagpanghasi sa China diya sa West Philippine Sea, sa tanang mga surveys, kapasyugdahan, daghan man kaayong mga politiko nga moingon sab ang mga Amerikano balik na sa diktar nato, pinagi sa EDCA, mga Amerikano balik na sa panghilabot sa itong nasod, pinagi sa mga military bases nga ilang gisudlan, sa ilang mga armas o sa ilang mga sundao. Pero sa bisan usang survey, ang Estados Unidos mo'y paborito sa mga Pilipino over China and other countries. So sakto, si Don Sergio, sama sa naandan, siyang basa. Sa katawhang Pilipinon, sa dagan sa kasaysayan, sa nasod, ug sa kalibutan. Pero dili ikapasigarbo na si Don Sergio, imbis mo dapig, batok sa revolusyon, batok sa mga katsila. Wa siya mo batok sa revolusyon, batok sa mga Amerikanon, pero nakigsuod siya sa Estados Unidos. Sa katuigan na mga revolusyonaryo din sa Subo, nangisog, di barug, pagsukol sa mga Amerikanon. O kining papel ni Don Sergio nga wa siya apil sa revolusyon, ato ko nung ikumparar ang ubang mga Osmeña, pareha ba niya? Si Serhing, atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan, gipasayang lang collaborator sa mga Hapones. Ani pasangil niya maugid si Ferdinand Marcos Sr. Kung gusto naka-issue ni Marcos batong ni Serhing in 1969. Although grabe kayong pagpanikas ni Marcos sa eleksyong presidensyal sa 1969, pero sa to siya mga issue batong ni Serhing Osmeña Jr. Kasi Serhing, wa magigubat sa mga Hapones, ni collaborate hinoon. Nagpahimusin nun siya mga negosyo sa mga surplus sa gubat sa Hapon, sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Si Serhing Osmeña, iapil ba sa pakigbisog batok sa diktadurang Marcos? Maybe, or maybe yes, maybe not. Kay si Serhing Osmeña nag-exile man dito sa Estados Unidos atol sa diktadurang Marcos. Maybe og hilom kay si Serhing atol siyang exile. Siya ba yung unta mo'y labing takus nga kaatbang ni Marcos? Sila ba yung nagsakbang pagka-presidente in 1969? So Serhing unta mo'y mangu
sa oposisyon batok sa diktadurang Marcos. Maybe na neutralize si Serhing kay iyang anak nga si Serge Osmeña the third, Sergio Osmeña the third, si kanhi Senador Serge Osmeña gipriso ni Marcos. Nga by the way, mo to'y tinuod nga rason. Gipriso ni Marcos si Serge Osmeña aron pag-neutralize ni Serhing. Kung tinuod man na-neutralize si Serhing, sama nga gipriso pag-apil si Henny Lopez aron di sad mutabi ang mga Lopez. Di sad musukol ang mga Lopez sa diktadura. Kay si Henny Lopez pineriso. Of course, eventually, nakapuga si Henny Lopez o si Serge Osmeña, pero si Serhing wa gyud kita. Namatay na lang si Serhing dito sa Estados Unidos, di kay siya visible. Batok sa diktadurang Marcos. Maybe nakita ni Serhing way gamit. Kung mag-visible siya dito siya sa Estados Unidos, wa siya din sa ato sa Pilipinas. Si Tommy Osmeña, unsay role ni Tommy Osmeña sa EDSA? Wa. Pero siya biggest beneficiary sa labing unang eleksyong lokal human sa EDSA People Power Revolution. An argument could be made nga lain ang nanglungag si Tommy Osmeña ang nikaon sa bunga sa EDSA People Power Revolution din sa Subo. Suma, kinsa may mga political leaders sa Subo na aktibong nakigbisog batok sa diktadurang Marcos? Dodong Olganza, Vic Balbuena, Paul Rodriguez, Sinaida Uy, Vicente de Rosario, daghan pang uban. Pasayloa din ako ma-enumerate ang tanan. Kung sa nahitabo ini mga politiko, pilde. Si Tommy Osmeña, mao'y nagmadaugon. So nasunod ba ni Tommy Osmeña ang virtue or vice or defect ni Don Sergio nga mutunga lang og limpyo na og humanang gubat? Maunalay mo sa pupo sa bunga sa sakripisyo sa ubang mga tao. Tingali dili, tingali tsamba lang, tingali swerte lang, tingali maogi kapalaran sa mga Osmeña. Ang bugtong Osmeña nga akong nahibawan na nakigubat sa mga Hapones, ug in fact murag gipatay gyud sa mga Hapones, si Emilio Osmeña, ang amahan nilang Lito Osmeña ug ni Sandy Osmeña. Gusto siya gilang martir dinhi sa Subo sa gubat batok sa mga Hapones. So interesting ni siya nga aspeto unsay papel ni Don Sergio sa revolusyon batok sa mga Katsila o sa mga Amerikanhon para nako makauuaw kadtong yugto sa iyang kinabuhi. Pero nahimong labing bantugan si Don Sergio tungod sa iyang talagsaon nga pangutok, tungod sa kalantip sa iyang panghuna-huna, ug tungod sa iyang kakalma sa iyang liderato. Natingali mo'y gikinahanglan sa transition gikan tang naulipon sa mga Katsila, gikan tang naulipon sa mga Amerikanon hangtod sa pagsakmit nato sa atong Philippine independence in 1946. Ug usa sa labing dako og papel anong nahitabo na mao si Sergio Osmeña Sr. So maybe why papel si Sergio Osmeña Sr. sa revolusyon dinhi sa Subo ug sa Pilipinas, pero siya mo'y nanimon sa Pilipinas human sa atong pagkapildi sa duha ka revolusyon. Revolusyon batok sa mga Katsila o revolusyon batok sa mga Amerikanon. Maybe sakto ang sulti sa atong katiguangan. Kita, dunay tagsa-tagsa ka mga papel. Dili na ito mahimong lang hangkubon ang tanan, doon na tayo gihuptan nga mga papel sa atong kinabuhi ng atong kalibutan. Uban ni Dr. Iris ug ni Sibi sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsunod ug pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat, Sibi girl. Thank you very much, Dot. Ko ang Bingbing girl.